Hello mga inahan, nanapod ang inyong pubring inahan. Maningkamot na puding taon dining dapita. Kayod na sad ta ani. Aron natay paabuton pag-abot sa panahon. Paabuton. Bitaw. So same as usual, nag-inusara na pod, nag-iisang pasahero permi. Ay paita ning wa tay kauban permi no magtrabaho ta. So antos na lang gid ani hangtod ma Santos. So mao ni ang dagan sa among panahon karon, nag-snow gahapon. So hinay pa man hinuon siya, di pa siya kaayo grabe pero tugnaw na gyud. Na mo ni akong dagway karon, mo ni akong itsura. Putos na putos, kulang na lang nga dalag habol. So seryoso kayo ta kay way laing pasahero, so video na lang sa ta. Mo na ang among dalan diri, dalan padulong sa purgatorio. Hastang putian na. Muna latak na kaayo. Basa na kaayo mo ng problema pag human snow kay mugahi na o. Nag-warning na ang information sa train nga ingat kay sliding na tungod sa tawag lang sniglat. Sabay tawagan na. Oy basta kay sig madulas na ba? Delikado na basta mabasa bitaw unya mauga, ice na gid siya. Mura na gid siya kanang ice sa refrigerator. Nasan unsa naman ni abi na ko kuan pa autumn pa man unta diri, November pa man. Normally mag-winter pa December pa man. Anong karon gawas naman di siya. Ay binako sara ka adlaw ba. Grabe naman ni tanawa ko do. Grabe ka kuan. Normal sa panahon. Ikulat sa iyang time. Kinsa pa bagoy ganahan ra kung pungko sa ganahan pa ka mapaabot sa imong ka-date. Ang tanawa o mo na nga mong lasang diri. Nawa o utom pa ang mga dahon. Ano na ang sa naman my God. Good morning. Kapila na sige pala si Bruno kagahapon aning snow dire. Yun iya kalima na daw kagahapon. Wala jud ko nabutang og mga bulak. Kay kinsa pa bagulin taon ganahan mo tanom og bulak we. Akong orchids, akong limonsito hapit na matay. Na pildi pa igi butang ni mo sumurgi ani kalakiha piting tugnawa. Pero di pa ni kaayo grabe. Grabe pa jud ni. Di ka malain o ang sakyanan kapila na sig libot-libot nagsigig pugas og mga asin para dili mga slide ang mga mangagi og ang mga sakyanan. Kaya kung dili pugasan og asin na mga tumba mi ani. Unsa naman ito? Ano yung naman ito ning purgatorio? Atong lilion to spikas. Na, potro sa day diring dapita hasta ang sakyanan o naabot dirig tuyok-tuyok. Kagahapon pa nina ko siya nakita ang tudkaron. Malipong na ni tuyok-tuyok sig pugas og asin. Kung sa tuwa pa butangig asin kay aron mahadlok ang mga engkanto. Diri tanawa asin. Tangan nilag asin pero murag lahi siya nga asin, dili asin nga kanang atong ginakaon. Murag asin nga
basta kay asin man daw na tawag nila, salt nga ipuga sa dalan kay grabe kay slide labi nag icy. Kung mag snow diri okay ra magidumda no. Ang problema kana inig mahuman gani ang snow nya manggahi na ma-slide na kayo ang dalan. Good morning. Oh, grabe ang snow. Magpatanggal ko sa akong kuko. Cutics ba? Kay bawal sa ospital. Grabe ang snow. First time ni diri sa Germany abot o first time ba basta sa kadugay na ako diri karon pa ni nahitabo nga November pa lang nag snow na, autumn pa lang gani. Balaw ang mga tao nilimpyo silang sakyanan. Ang gamay nga sakyanan tanawa mga pa-entire gamatoy maupay na tabunan kaluoy sa hustisya nawang ilang mga kuandre o mga tanom o mga sagbot ba niyo unsa ba ng mga agi-andap din sa kalsada mura na gini di man unta ni kuan kuton mura na inog kuton tanawon tungod sa mga puti nga nakapatong murag harbisuno na hinuon. Grabe snow. May gani karon wala na ni ulan og snow pero ang snow nagpabilin pa gyapon o unsa ba. Grabe. Katura gunin-gunitan ang snow. Tigyo ang baga mura gid siya kuan. Mura gid tag naa sa refrigerator. Imagine na lang na ninyo nga naa mo sa freezer. Kanang kuan jud ba? Kanang tawag la -10. Mo na ning itsura tulo na ni kaadlaw nga snow. Mura na gid siya ice. Ano mga kahoy nga green kaayo nga dapat unta mga colorful pa na sila kay autumn pa man nahimo na hinong puti nang luspad na hinuon nila mura na gyud hinuon purgatorio diring dapita. No nagasakay ko sa train pa uli sa balay. Nga ako ra pong gi-video kay murag nalingaw ko nga puro na lang gyud ice tanan. Perti hapit pa ko nadagma gani nagdagandangan kay kani laging adlok mabiyaan sa train. Nya mag elevator pa unta ko wa na ko kahulat oy dagan ako. Muna ingaw kaayo ang train mo ang kuano nami sa Lasang padulong ni balay pa uli. So mo gini ang kinabuhi sa pobreng kuan bisdak na inahan diri sa Liman. It's my life.